Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Lord, sakto ra ba nga ihilom lang ako ang akong nahibawan nga akong anak sa Father James? Mayong buntag ni Piping. Mayong buntag na... Father, Sa'yo lagi ka na eh. wa pa manggod mawagta nga akong kahinam nga makakita ni mo, Pader, o sa mga imahin o kining simbahan mismo. Pader, Nagdamgom ko ninyong mama gabi, Inoy. uy, usa may imong damgo, Pader? Dito sa gawas ang sitting. Dapit sa may gruto, nagkita ko ta. Unya, naabot sila si Lida, si Lulong, ug si Nang Milagring. Kibaw na kusunod anida. Unya, ni-announce ka nga doon na kay isulti nga sekreto. Taan pag ko. Unya, wa ka makapadayon og sulti kay naabot si mama nga nagbitbit og dagom sa sapatos kay itahi ko si mong baba. Kiliw ko. Magkalibog sa damguha na. Ngano ka to? Ay, salamat. Minanawag ni Pader. Wala mo taas ang mong storya. Kuyawan man yung kung di ko makapugong eh. Labi pa nga, ang among mga damgo nagkaparihas. Malusas milagring. Usas ka to sa? Nag-abot yung kami sa among damgo? Ay, kung ina nga sila sabsi. Kuya! Kuya! Ay, sorry kuya. Sorry. Kihom sa tanimos hubak, oy. Sorry good kuya. Sorry good. Suway tuyo ni mo. Kuya. Naay milagrong nahitabo na mong lida. Ha? Murag magkadayo na gid miini kuya. Na anay mga sinyalis. Ha? Oh, na anay mga sinyalis kuya. Yamat rabi na para karo de ay. Nganong nakasulti mga anak, aber. Mihag si anak ko kuya. Oh? Kanong sagod? Nibisiw-piso pa yun. Kay ba na kus padungan ining istoryahan? Kaya, mura kong gibayaw sa langit kuya. Di mo na naitabo. Sa imong damgo? Uy, kibaw lagi ka kuya. Bigdaan pa ko? Ay, nagkasulti na din mong lida, ha? Yan na ka nasultihan nga nagkaparihas mig damgo? Wa pa mi magkita, pero nahibaw ko sa naitabo sa imong damgo. Apel Miss Father James, yang mama, ug si Milagring. Hala, gano'n nakatagaan mo ka kuya? Unya, doon na unta ko isulti ninyo sikreto, pero wa madayon kay naabot mang mama ni Pader nga nagdaog dagong sa sapatos para itay kung baba. Hala, kuya, sakto ginatanan. Nganong kahibaw mo ka na? Mao ginay nahitabo sa kong damgo ug sa damgo ni Leda. Ug mo sanay nahitabo sa kung damgo, ug sa damgo ni Pader, ug sa damgo ni Milagring. Ha? Hotdog? Libog ang utok ni Lulong eh. Pero hasta ko, naglibog sad. Ngano ka to sa? Pero sayang gida. May nilang unta to nga. Nagkapabuhagay ko bisas damgo lang. Oh, tempa. Ayos to. Kibaw na ko. Mag-imagine ko. Di, mangita kong pwesto nga way isturbo. Magpasilong una ko ng punuan sa manggasunahan. Mayo kay landong ug bugnaw. Maka-imagine kong sakto. Kini, niya na yugo sa akong imahinasyon. Makapatuyang na yugo ini.
Way makabuot ako kay ako ng imahinasyon. Makasulti na gyud ko ining pader bisag din hilang sa akong imahinasyon. Ako'y magbuot sa tanang mahitabo din eh. Ako'y writer, director, producer o uban pa. Una na kong pagawason sa pader. Noy, Oh, ha? Gawas na ko. Nanadayos pader. kasi ba yung kalagad ni mo, Noy? Pader. Hala, oy, murag mauwan mo nung kumusulti eh. Niyabag. Di ko ang mauwa kay ako ning imagination. Noy? Kuan, pader, kadiyot ha. Murag nagkinahanglan pa kog laing tao aron medyo di kayo ko tantong makuyawan. Makuyawan? O ganong makuyawan man ka? Basta lang, pader, kadiyot ha. Enter, Lolong ug Lida! Kuya? Wow! Kini, murag okay na ni. Kay doon na testigos. Tistigos? Kaya nga di kuya? Nganong imo mamigipaan hi kuya? Okay, sa tinuod lang doon ako importante kayong toyo ni pader. Hoy, usam da na, Noy. So, wa kay tuyo na mo? Tistigos ko no ta. Mo na yung gisulti ganina. Sakto kuya? Sakto kayo, sakto. Usam da na yung tuyo na ko, Noy. Nganong nagkinanglan pa manag mga testigo? Kuan, pader, kining Kuya daw, Felipe, ha? Oh, ang hila? Unsay Angela. Sa ato pa. Siya imong gi-imagine mangwa ka makabantay sa akong pagsangpit nimo. Ha? Nisangpit ka na ko? Ay oy. Nalantawan ti kang nilingkod ilawom ining punuan sa mangga. Maong gisangpit ti ka. Pero nagtanga ka lang. Mura ka lang way nakita o way nabati. Kay mao di ay. Nag-imagine ka di ay ni Angela. Gring. Huwag ko mag-imagine niya, Gring. Ni kalit lang yung siya suot sa kung una-una, Gring. Mao ba? Ngano? Nag-uol ka? Nga wa mo magasulti to? Nga dito naman gud unta kas ila, ha? Gring. Ayaw pagunit-gunit ako, Ping. Nagkurog na oroy ko sa kalago. Kakit-kito, nakaayo ko anang imong dagway, Ping. Hinay mong tingin. Uy, naon sabi ako. Kisa may makadungog gawa may tao. Ay, mga dili mo na to. Yago tayo lang sa mangga. Mabuyagan ka ganina. Kalaki ka lang yun. Mamaulit na ta, dali. Mamaulit na ta. Oh, taon-taon naman tang naabot. Wali kay gisulti. Dito ka na nga wa ko mag-imagine ni Angela. Nga nito nga ragyo siya kalit sa kung una-una. Dito o man ko gwaping. Dili na importante. Ang importante, maokong nagsulti ka ba sa tinuod o wa? Nagsulti lagi ko sa tinuod. Aw, waday daghang istorya. Ha? Ay, nga sabi ka. Nagsulti ko sa tinuod nga wag ko magunahuna niya. Nga nikalit lang yun siya tunga sa kung una-una. Nga bitaw nga nakurat ko. Mao ba? Tinuod lagi, Gring, mura pa oh. Onya be, mangugat di ay ka. Ay di manggod. Kay mura mangugag dagduda. Ikaw, kay mukhang guilty. GCQ, General Community Quarantine. Makagawas-gawas na, pero physical distancing lang gihapon. Og dapat magsulob lang gihapon og mask. Sis, di ko kadungog. Murag layo ramon kayo ta. Upadoon lang tingali ko gamay ay. Ups, dihara gid ka. Di ba na magdungog? Kadungog lagi ko nimo. Ato, di ko kadungog ni mo. Di ka kadungog nako. Dili. Unya ano nagsige malagi kag tubag-tubag nako. Kay nakadungog man ko. Hay, salamat. Duol-duol na kita. Matras pa kog gamay.
Kay murag dool ra gid kaayo ta. Ayaw na, sis, ayaw na. Sakto na mo na itong distansya, good. Nangutot ka? Oo. Ah, Ngayon kay bawman ka. Nakabaho ka? kaayo! Kabaho! O, nakadungog pa yun. Tanawa ra. Dool ra lagi kaayo ta kay nakabaho man ka. Unya, do na ni defect imong mask kay nakabaho man ka. Mao ba? Gring, ngano ka, Gring? Ping, Ngano ping, ka? tanawa, ping, kadaghag anay. Ianay ang atong hagdanan. Stilan, ay na lang ko nagkilak-kilaki, God. Ay. Ako na ilisan ron. Pila naman tao na tulur ka ang kawayan. Kung sabiya ka. Ay, kabala ka kay... ako nang ilisan ron kahoy. Ha? Kahoy ako tayo ilisan na. Ay, dili na maoy akong gihilakan, Ping. Ano man? Natumban ta ka? Wa ba ta ka matumbi? Layo ramang ko. Pastila. Ano? Di pa ka sa anay? Wa, Ping. Kung ano, perte man mo hilaka. Nagbat-hibat mo na ganin na yung dagway. Saba diha. Bitaw, sabi tayo mong gihilakan. O, sabi ka. Gianay na ang atong hagdan. Nagpasabot nga hapit na gyud mabungkag ang atong pagpuyo. Magkabuhag na gyud ay taping. Samtaw na yung gipanulti, Gring, oy. So may koneksyon anang anay sa itong papuyo? Sinyalis ka na, Ping. Sinyalis ka na. Sinyalis na nga doon na na'y angay nga mahinay. Angay anay? Anay di ay. Oh. Magbuot man ka. Doon ay anay nga mihinay-hinay pagkutkot sa atong pagpuyo. Ug kana, way lain kundili si Angela Ping. Unsa? Sus Mariusip. Bi, kurusan ko na yung magtang, bi. Aray. Da. Kita sa tanag, Gring. Ay, paminaw ko, lituyok makungo. Lipong ko. Oh, nagtuyok gini mong oping, murag kasing. Kana, Gring. Kanang imo mga pagduda o kawa ano may pagsalig mo na anay nga hinay-hinay nga mugubas tong pagpuyo. Dilis ang hila. Kay di man to anay sang hila. Dinosaur man to. Nganong dinosaur man, Ping? Oh, extinguish naman. Ha? Extinguish. Unsay extinguish? Ay, ambot. Ambot kayo mo na akong gisulti. Basta kayo mo na akong gisulti. Ay. Basta kayo, agid-agid na ba? Agid-agid na na. Extinguish. Kaya bang nabuhay ras kadagkuhan kagahapon pero wa na karon. Mao na, kasabot ka. Pero buhi siya. Oo, pero ang relasyon, ang among pagminahalay mo iwa na. Ang iyang papel sa akong kinabuhi o akong papel sa iyang kinabuhi, wa na. Natapos na. Pasaylo ako, Ping. Pero dili lang yun ako malikayan, good. Kung mo na, ba gyud ni mo ang tanan, Gring. Ha? Katong tanan ni mong gisulti nga, okay na ni mo tanan, nga di ka apektados kagahapon na mo ni Anghela, istorya rin ko dito. Istorya, binutbot. Oh, Mahiyubos yung ginoo ni mo, Gring. Hasta ang mahal nga birhen, hasta ang mga anghel ug mga santo sa langit. ha? Sige ug gagampo, pero wa day ka mosalig nila. Wa ka mo tuo nga ila kang gitabangan o gipanalipdan. Ayaw sad pagsulti, anak, Ping, uy. O samde ay, kay kung nisalig ka, be, Di salig manggugkuping. Magampo ba di ay kukunwa pa? o niya kung nisalig ka, ngano nagduda ka pa man? Ngano ingon ka pa man nga, hapit na maguba akong pagpuyo, tungod lang kay gianay nga atong pagpuyo, ang atong hidaanan day. O hidaanan, kinihagdanan, giahak. Ang atong hagdanan ba, gianay? Oo. Nya, di ka na unta makahuna-hunaan ang mga butanga kung tinuod pa nga nisalig kas Ginoo. Kay ang Ginoo dili man mutugot nga ang iyang anak
nga mituo niya masakitan. Oh, Mao nga pangayog yung pasaylos Ginoo. Lord, pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Oh, 2x4 niya. Siya rog kadot pang anay ani. Anayon mangganing semento. Ay ako man yan yung butangan og panguntras anay gring. Unya ako pag yun ning pintalan og dark brown. Mao ba? Nahala sige. Dili na lang ti kaalalayan ha. Kay tulura bitaw na kaang atong hagdan. Magandam na lang kog para paniod to nato, Ping. Mag-ihaw kong manok para atong sudan. Sige, gring. Butangi og dagang tangad ha. Ay oo, oy. Luy, og tangad og kamunggay og sayote. As kalamiya na gring. Mura ganahan yung kumutrabaho sa itong hagdan ni da. Ay, nagkapso ni kahuya. Uy. May di mayo akong pagkapwisto din nila. Ako untang lapad-lapad ang akong kanauntang bang lapad-lapad bang ang akong silent aning kahoy ba? Kana. Tungaon ko lang ning manok. Ang katunga, tuwahon. Ang katunga, adobohon. Lamias, among paniod to ini. Keng, Oh, gigotom na ka? Wa pa baya ko katakang. wapay. Ako lang ang taon na ning waman ang lamisa ba? Patungan lang gud ako sa mga kahoy aron mataro na ko gabas. Sige. Sa banggirahan lang ko magtiwas og hiwa. Ini kahuman ako gabas kahoy, isuro na ko balik ang lamisa. Ay, ayaw na lang, Ping, uy. Sa gawas na lang niya tamaniod to. Dito lang unya ibutang ang lamisa, ilawom sa mansanitas, Ping. Sige. Sige, okay. Kini, plaster na. Okay ng paggabas ni. Kahumot, nastangad og luya. Siguradong nakapanimaho na ruspiping. Pero taod-taod pa di, kay wa pa kayo malata ang manok. Has kang umutan nas tinuwang manok. Gigutom na nung ko da. Dalion ko niguman ang hagdanan bi. Dalion ko na nigabas ang kahoy. Bantay bitaw badabi ka ha? Tahion ko yun ay mong baba. Budahan ko pa. Niyabag. Nganong nasudam sa kong nahunas ang hila? Nagpahinomdom lang ko. Ito bagra ba? Timan Felipe ha? Humot na sadang akong adobo. Ay, murag magkadungan-dungan ra ni silang kaluto sa tinuwada. Uy, hala. Wa pa man day ko makalungag og kanon.
Haskam. Tadubo na sa. Nagadubo sa des milagring. Samot ko kagutom nila. Siyang ilaka, lamig ba sa kagmuluto? Hoy, arog ka masayot. May karinderya kos una. Dugokon kay mga customer tungod sa kalami sa ako mga niluto. Anong mutubag mang yun, oy? Ako ramutan ni huna-huna, anong mo apil mang yun? Ikay naguna-unang hisgot na ako. Huwag ka kumiyaba gani. Huwag kay tornilyong naluak sa kong oh. Kamhanan lagi tingali itong bayhana. Ping! Humana ka! Kay nakaluto na ko! Ipahilo na ng lamisa sa ilawom sa mansanitas, Ping! Kadali na lang, Ring. Mwingon ako ni mo, gamay na lang ni. Dalihan ko ni tiwas paggabas. Ay, ano ba dugay mo sa kanina putol na katuloy. Ang unang ikaduha dali raman. Kiniragi daw murag giungot mo ng gabas. Uy, hala. Kagbuang ba ni? Human. Naapil ako gabas ang lamisa. Ping! Gano'n ka, Ping? Naunsa ka? Greng, tanawa, Greng. Jesus, Mariusip! Naapil ako gabas lamisa, Greng. Wag ko kabantay nga nalahos na dahil gabas. Ano ni dali mo itong balik sud? Di ka ito magkuha og sundang. Patay ko. Ping! Kinilay atong... uy! Hain naman tong tawhana. Ping! Hain mang ka, Ping! Itago! Unsa? Ngano gutaong nitago mang ka? Hadlok mo nimo! Nganong nahadlok mang ka nako, Ping? Og hain mang katago? Imo na ko tigbason. Nayabag. Gawas diha, oy, kung hain ka magtago, oy. Tabangi kong pahimutang ining banig ilawom sa mansanitas kay ipagawas ko na tong mga pagkaon. Banig mong dagrin? Kay unsa man di mong pagtuo, Ping? Abi na ko sundang. Dutan na itong kentang ring ay marunta ni ka-picnic. Ay, Ping, oy. Bugnaw kayong hangin din, he. Ni apay daghang sabaw, higop pa. Abi bayagin akong nasuko kaganiha nga nagabsan akong apil lamisa. Ambot bitaw. Wa man ko masuko hinoon. Kalamig yun sa sabaw sa tinuwang manok Bisaya. Lami sa king adobo. Lami man gyud ko mo adobo, Ping. Salamat king ha. Nga wa ka magkuha og sundang para tigbason ko. Ay, usa sad tingali nas akong nakatunan atong lockdown, Ping. Nga mas importante ang maayong pagsinabtanay kaysa bisan unsang butang. Ngano ka? Katawa lang ko. Unsa may imong gikatawan? Ganiha ba pagkakita ni mong gianay atong hagdanan? Kuya kay naabtan ni mong nahuna. Matintal man gyud ta. Do namang gyud mga tentasyon, Ping. Pero sa imong pagpasabot nako, nakasabot na sad baya ko dayon. Di baya parehas una nga maabtan pagpila ka adlaw una ko makasabot. May adlaw lang, buwan gyud. Mapanilabot sa kulata og yaw-yaw. Bas, dili na mahitabo, Ping. Hinaot pa unta. Gapuhan ako sa inyo ha, kuya. Bago naghagdanan. Naanay kayda-kayda. Ug naay mga tanong nga gipampatong. Ginindot at kas picture long, din cellphone sa. Mas nindot pag yun is personal. Patuwanan ko, kuya. Usa man na inyong gitanaw. Tanawa, Fadero? Bago ng bahay nilang kuya.
Oh? Ang kay daragid ang hagdanan mo ay bago na pa dir kay gianay na mo gusto nga mong hagdanan nga kawayan. Akong gilisan og kahoy. Giapil na sa nakong taod ang og kayda nga gamay. Unya gipamutangan sa din akong milagring og mga misitas. Nindot sa tanawon pod. Mao man ni ang gipangandoy nga bahay ni mama, oh. Bahay bakasyonan sa bukid. Nangandoy si mama mag-ingon ini. May pagkabahay kubo ang porma. Unya, may mga tanom sa palibot. Lawgawa ko day, Father. Ganahan na imong mama og kinabuhing probinsya? Sayang nga sa? Sayang, nga? Sayang! Wa siya makapamana og taga-probinsya ba? Uy, naon sa magkano eh? Naon sa magkano? Tuyan ka? Pagkuha palihog og tubig, Lolong. Pagdali. Hey, ikaw no, careless, gid kaayo ka. Mayo ka ni wa ka masibat pagsulti nga sayang wa magkadayon sila si Kuya Piping o ang mama ni Father. Tawgawa, bitaw. Siga laging mata ni Kuya Piping. Hapit na gud mo gawas para mutusok na ko. May na lang, natabukan ra siya. Maayo din na matabukan. Aw, di, good. Pero arang-arang na lang nga natabukan siya. Kaysa ni gawas gud ang iyang mga mata og nitusok na ko. Mas kuyaw to. Dagan ang ginindutan ning atong bagong pormas bahay gring. Kay ako man gipakita sa picture. Kinsa mang naghanaping. Si Padre James, si Lolong, si Brad Jacob. Brad Jacob? O katuba akong amigo nga sa Kristan Mayor sa katedral sa syudad. Nagchat man mi. Unya ako siyang gisindan og picture. Nanghambog man rin ko sa akong binuhat nga kayda og kuan hagdanan. Abot di ay kag panghambog sa syudad. May gani kay wa ni mo sindi si Angela. Wa ra to'y pakapin pagkasulti, ha? Sigurado ka, ha? Ay o lagi. Bitaw gring. Imong gisendan si Angela. Wow, uy nausa. Sigaw ginanay ang ilong. Unsa man di ay? Ay pagkakita ni Padre sa picture ba? Oh, Ingon siya. unsa man? Nangandoy sa kuno iyang mama og ingon ini nga balay. Oh, Namuha ka gring. Day, gring, murag nagpagtintal na ka gring. Padong nakapagtintal. Kurusi akong agtangping. Asa nga sa mahanog sa anog sa Espiritu Santo. Okay na, Kuping. Ay, salamat. Anong nakaingon man si Father, anak Ping? Nga nangandoy iyang mama og ingon ining bay. Basig nakahisgot yang mama. Wa na siya laing gisulti. Wa na mo to. Unya, ni unsa man ka? Tadukan ko. Nindota din ni Sky Dagring, bugnawas hangin. Ug klaro kayong mga bituon sa langit ug ang buwan. Magsilpi ta gring, dali ring. Silpi. Nindot na to tan-awon gring, oy. Ngayon kita gring na. Background na to ang langit nga puno sa mga bituon ug ang buwan nga gisugdan nagsalipod sa mga panganod. Lain sa purma gring. Are na sa taspikas atubang background na sa natong kayda nga puno sa mga tanom. Tanawag ring. Kanindutan na tanawag ring. Mao sa tingali di gipangandoy nga kinabuhi ni Angela ka ni Adtoping. Ayaw lain na pagsabot, ha? Na malandong malanggod ko ganida. Tingali atong panahon nga kamo pa, nangandoy siya og kinabuhi uban nimo nga ingod idi dinhis probinsya.
Ingod ini nga bay. Simple lang ang pagpuyo. O galing lang kay wa mo magkadayon. Kay wala naman kong balik niya. Ngano gidi ay nga wa naman nimo siya balikaping. Tungod lagi nimo. Nabalhin na biya akong pagtanaw nimo. Ay kao baya nato pingoy. Ludon man sa mga batanon nato. Kay tinuod man bitaw. Pero ngano man yung nabalhin man ako imong pagtanaw be. Imposible sab nga imo dayon siyang gibaliwa diha. Diha dayon. Nahigog makamanggid ka ni atong panahon na. Oh, May hinungdan ka gyud ping. Wa gud ka siya sa nimo. taga-syudad siya. Arangan og kahimtang. Nagtuo ko nga dili siya mabuhi ning dapita. Nagtuo ko nga dili niya madawat ang kinabuhi din sa bukid. Nasaan mo ingon ini nga kananan sa probinsya, Felipe? Oh, wow eh. Karindiri kay pinakadakong kananan dito. Ay, pero doon na mo yung mga sinihan. Pareha sinihan din he. Oh, Wow eh. Ang sinihan dito kanarang sa Vitamax unya papitahan. Muna na among sini dito. mingaw day sa inyo? Oo. Kabinas bungtod sa among ipuyan. Wa pa'y kurinti mga bay. Ang mga posteras kasadang duna. Hala no? Mato'y hinungdan nga nagtuo ko nga dili siya mabuhis probinsya. Kay mingaw pa man ko dinhi sa una. Dili parehas karon nga mura-mura na lang sab sa syudad. Mao na. Pero wa gyud nimo siya pangutan aping. Nihukom ka lang base sa inyong panagsulti. Oo. Ug tingali nasayop ko. Pero dili gyud siya akong kapalaran gring ikaw gyud. Aw, hinuon. Mao nga dili na ta magpaapekto sa nilabay na. Kay bisag kung saon pa nilabay naman to. Igo na lang tas pagbalik lantaw. Amen. Uy, mayo ka ikaw rango sa ang mianhi. Wa ka na magdaog laing tao. Ikaw gid ba? Sino'y piping imong ipasabot unsa? Aw, wa ra bangod ko'y gipasabot. Wato na ko dada sino'y piping kay tulo ka adlaw mo ko din eh. Ay, salamat sa Diyos. Salamat in taon, madugay-dugay ka. May tambungan kong mga meeting ma. Ay, way kaso. Ang importante nga ani ka matugsod sa tulog ka adlaw. O man, kuyog ta, inigbalik na ko sa probinsya. Aron magkasuroy ka sa bukid. Aw, di ko bukid kayo. Bungtod lang o dili layo sa lungsod. May na lang, maghanggab kag presko nga hangin o makakaon ka mga preskong utanon. Oo niya, naaratay kasuruyan dito. Daghan ma, Sigurado ka? sigurado ma. O ang number 1 na tumasuroyan ha, sila sinoy piping ug nang milagring. Wow! Kanindot na sa iyong bahay nang. Ay, maora manggod gihapon ning bayad ay lida. Napunan lag og gamay nga kayda o gipamutangan ako ining mga misitas mauning ni arang-arang. Labi na gid kong mamuwak na ni imong bumbil nang. Mas mo nindot pa gid ni. Ingana lang mo niya ang tong bahay pohon ha, Lid. Nganong ato man? Ay, sugta na guna siya lida. Aron mahiluna ng kalag, ana. Paito. Nagkundinar di akong kalag nang. Kay wa ba di ay? Nagawa ninyo eh! Siguradong ganahan ka silang lugar ma. Unya sila, ganahan ka nako. Ha? O siguro pangutanaha ma. Sigurado kayo. Ay, ayaw na. Maikog tas iyang asawa. Okay, ra yun na silang milagring ma.
Magkasinabot kin mo. Kay mura-mura mo mong style. Mao ba? Nahibaw na baya ko bahin ninyong piping. Pero okay ra ko. Wa kay angay ikabalaka. Ipakita ni mo ma. Ah, Picture ni sa bahay lang ni Piping. Tanawa. Imong ganahan nga ba di ba? Adto niya dito ma. Nindot ka kailang lugar. Una ka siguro kung magkauyon ka dito. Oh. Luto na saging, oh. Nya, presan to ginamos. Lumiay ni Kuya ay. Ay, pero kung di mo ganahan o ginamos iparis anang saging, di ay bukayo oh. Wow! Makayo na ako ipari sa saging nang. Oh. Mga na, gila. Uy, nahinawag na mo, Gring. Uy, kinsa ba di? Uy, si Padre. Hello, Father. Ay, di aga ni ron kauban na mo sila si Lulong og Lida. Nangaon mig saging nilong ag og ginamos. Ay, di asay bukayo. Naamang ka sa syudad ron, di ba? Uy, aligriha ko na ninyo din ha. Magpundok kita ko sa biya inig. Pauli na ko ha. Kuyogo na ko si mama. Hello, Nang. Hello, Dre. Okay, Dre. Way problema. Pahibaw alang mi kanus amo mga riha. Aron among mapangandaman. Sige Nang. Manawag na niya kung balik ni mo or dinibiping. Salamat Nang ha. Sige, Dre. Amping, Dre. Ano dahil, Gring? Murag, natukan lagi kag kalit ganina. Saan mo na ikisulting pader? Inigpauli niya. Kuyogo niya iyang mama. Makigtapok siya nato din hisbay. Oh, Okay. Excited na kay Kulids. Gusto na akong makita sa duha nako kamata ang mga expressions nila ni Kuya Piping, Madam Angela ug ni ng Milagring. Kanagay mga expression sa mata nga dunay gustong isulti pero ihilom na lang tungod kay dili gustong madunggan og di gustong mahibaw-an sa lain. Labi na ni Father. ay, bitaw sa. Ka-awkward ka, anak, no? Luoy kay Father eh. Wa gitay kalibutan. Sultihan na lagi rin nila tinuod si Father sa. Unsa bagay na anak kung mag-excel si Kuya Piping o si Madam Angela? Bitaw eh. Ambot ka nung di sad ka sultihan ni Kuya si Father. Ako gani, kasultiho naman gani kay ko. Pero di lang ko. Uy, ayaw ba ginagbuhata ha? Ayaw ba gidlulong? Di ba ko ganahan og lalaking chismoso? Maura gid niya na yatong kabuwagan. Unsa akong gisulti? Ingon ka, mauraon niya nay atong kabuwagan. Sa ato pa, kita na di ay leads. Kita na? Dili, uy! Dili! Erase! Nasay pro kong litok. Di na to nimo pwede bakwion. Sa giingon pa sa atong Ginoo, gipamulong mo. Pag nasulti man to nako, joke ra to. Or aksidente. Wa tuyo Dili, imo tong nasulti tungod kay mautoy na asay mo kasing-kasing. Di na to nimo mabakwi pa. Oh. Wa mo ko magdahom ini. Ay, swete pie, honey pie. Ilong, lulong. Patuyang raman taon ka. Ha? Oo, sige. Di na lang to nako bakwion. Tinuod ka? Ikaw ug ako ug ikaw. Kitang duha. Ay! Lulong! Tabang! Tabang mo! Nagpasabot ba nang? Kay
nakuyapan man si Escalipay, sobra-sobrang iyang kugman ako. Ay, dili na tinuod oy Lida. Ha? Pero kaniadto, mausaday akong pagtuo. Kay kanas Kuya Piping nimo sa una. Hapit na mamatay pagsugot na ako niya. Uy, nilagom na gud na. Pero unsay nahitabo? Kadaghan man di ana gitago nga sikreto nako. Pero, wa na magpasabot na nga, gamay ra iyang gugma nimo. Ambot Lida. Maglisod na kog sukod karon sa gidakon sa iyang gugma nako. Human sa mga panghitabo ug sa mahimo pang mahitabo. Mahimo pang mahitabo, nang? Parehas anang pag-anhion niya sa inahan ni Padre. O patamasayod unsay mahitabo ang higayuna. Nakasulti naman ko ni mo bahin nilang Piping, no? Og sa inahan ni Padre. O nang, nakasulti na ka na ko, ana. Aw, hinoon, nilabay naman to. Mga tiguwang naman sila karon. Maugid nang, past is past na. Move on na lang ta. Pero ang ako manggong gikuyawan, kung doon na pa di ay sila'y laing gitago. Ambot lang ha, pero ako yung gibati. Nga doon na pa ko'y wa mahibaw ibahin nila. Murag doon na pa gyud. Nya, siya naman, okay na ka? Lawgawa. Nawa makuspasing kuya. Ay, anak yun na, basta sobrang kalipay. Ako gani sa una, dirit, gani ko mamatay. Ha? Grabe agad. Wala gi. Kay niyutong man ko. Nganong niyutong sa kuno ka kuya? Ambot sa dato, nilagom na lagi ko ato. Nilagom ko na ko ato. Panguntan na malagring ay. Tana. Lawgawa kuya sa? Ana din ang malipay tag sobra-sobra sa? Pero, believe ko nimo. Diretso, way hago. Naghago sa kuya eh. Grabe sa dang akong sakripisyo eh. Pag lockdown gani, Oh. sakripisyo naman to. Sakripisyo kay ko. Di ko kakita niya. Sige. Di na ko mo question, anak. Magawas na ta na. Kay nabalaka na turos lida nimo. Na. Oh, maayo kay naulian ka na. Nang, asas lida. Ito ana, akong gipapauli. Ha? Uy, anong yung mamanggi papaulis lida, Gring? Bitaw nang, laina ni mo nang eh. Unsay laina? Tan-awa ra gud sa gawas. Oh, kilom-kilom na. Unsay kilom-kilom nang? Hapit na mo gabi ba? Magabian na sila dan, delikado. Ay nga nung delikado man. Kuyog man sila lulong. Bitaw nang. Ay maubitaw mas delikado. Nang milagring sa day. Saba diha eh. Lawgawa giday. Wag yung kay mahim sa nalong. Ay, ikaw. Pauli na sad kay magabian ka na. Tingaling maabtan kag wakwaks dan. Uy. Ihatod lang ko ninyo. Dalawa na magugwakwak. Sige, Ping. Ihatod, Ping. Nga! Oh, balik lagi ka dayon. Kuan. Kuan lang ko mula ho sa gatod kay ako lang siyang pasabay ni Ursula. Si Ursula lang taga ibabaw. Oh, ano day? Uy, hala ka, Ping. Kanara ba si Ursula? Maura ba na gidungog na wakwak? Ha! Ay, pastilan, Ping. Talawan ra ba kayo tos lulong? Unsaon na lang kung tinuod ang mga tabi-tabi bahin ni Ursula. Patay si Lulong. Ginoo ko, Ping. Waday kakaibawan ng tabi-tabi bahing Ursula. Ha? Uy, di tingali na tinuod din, uy. Musimba sa bayan na si Ursula. Kadaghan na sabi magkadungan na niyag lakaw nga kamera. Ay, dili man kuno na mangunay og silingan ang mga ungo, Ping. Aw, dito na hilabtan si Lulong. Kay silingan day natos lulong, nga taga lungsod man to. Ginoo ko, luwas ang kalag ni Lulong.
lain na sa dining di na to kailang atong kasabay ug lakaw eh. Wa may tingganay. Oh, Nakuyawan ka. ay. Gamay te, gamay. Horror magud og dating ang uwang sa iro. Kay doon ako may ungo basta muwang ang iro te. Og mituo ka. Medyo. Wa ba di ni mo makatuni sa eskwelahan? Nga ang pag-uwang, mao'y pagpanawag sa usa ka iro, ngadto sa laing iro, ngadto sa layo. Ang mao ba din ate? Karong pa ko kadungog na da. Gitudlo na namo kaniadto sa among science teacher. Basing gitudloan sa mi, pero absent na ko. Or nakadungog na ka. Pero mas imong gitiman-an ang tutuo sa mga tao. Nga ang pag-uwang sa iro, mao'y timailhan nga dunay ungo. Mao tingalit eh. Mutuo ka di ay og ungo. Kuan. Ngano, nakakita ka na? Wa ko man. Pero hadlok lang gid ko tungod kay sa mga istorya ug mga salida ba. Nakaila ka ba nako? Nakakita naman ko nimo sa simbahan ti. Manibahay man sa ka pero wa ko makaila sa imong pangan. Ako si Ursula. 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 Wa kay nadunggan bahin anang maong pangan. Naaman ti. Pero lain man sa to. Unsa may imong nadunggan? Wala to eh. Lain man sa to siya. Nga si Ursula, ungo. Pero lain ba itong Ursula ti? Lain to? Ako, ang maong Ursula. Wa ko magkumidya. Ayaw good pag komedya ti? Wa ko magkumidya. Ako si Ursula. Ang gidungog nga ungo. Sure ka te? Ganong nihila ka man. Nabinuha naman ka ti mate? Ha? Nabinuha naman ka ti? Halaping, oy. Nabala ka naman hinuon kong lulong, oy. Ay. Pastilan. Wa mangyug ko'y nabalitaan bahin natong Ursula, pero nakadungog ko nga doon ay gidudahan nga ungo, pero wala na ko tagay og bili kay di mo ko kumutuan ng ungo-ungo god. Wa ba di ay ko makasulti ni mo bahin ni Ursula, Ping? Wa gyud. Hala no. Ay, pastilan, Ginoo. Panalipdi lang in taon si Lulong. Daliping. Mag-ampo ta. Atong iampo ang kaluwasan ni Lulong. Dali na. Mupadayo na taog lakaw. Kay mulaom na unya pag-ayo ang gabi. Bakwi abit atong imong gisulti te. Nganong ako mang bakwion. Nga tinuod man ang akong gisulti. Nga ako ang gidungog nga ungo ining dapita. Pero wa na magpasabot nga tinuod ang ilang pasangil nako. Kung ungo pa ko, ganina rati kang gibalbal. Ug tan-awa ning akong gikwintas o. Uy. Kapilar sa mahal nga birhen? Oo. May ungo kaha nga magkwintas ini. Ay! Salamat! Salamat, Lord! O, dali na. Padayon na ta sa paglakaw, aron maabot na dayon ta sa atong padulungan. Di
magimutumbag si Lulong Ring. Ay, hala kaping, uy. Unsaon na lang kung ugma sa buntag. Ato na lang mabalitaan nga nakitaan ang patayng lawas ni Lulong. Nga gikuhaan na og atay og kasing-kasing ping. Akong itudlos, Ursula, nga may kauban ni Lulong sa paglakaw. Ay, pastilan, Ginoo. Makatuog makakuron ini. Murag dili mangyod. Parang di katuog eh. Kinsa kay dili mo katuog na mo ini karong kalaki ha. Oh, kasaman ron. Kulbaan ko na. Uy, si Lulong. Hello? Hello, kuya. Nagbata ba ka? Sa mo taon ng pangutanaha, uy. Magkatubag ba ko na yung matug pa ko? Aw. Oo, day kuya sa. Naugaw mo kanina, kuya. Time out. Sigurado kang sululong ka? Kuya, sa doy. Kinsa mo ko? Ako lagong gisiguro, god. Oh, nganong karon pa masagan nawag. Nabalaka kay minimo, uy. Nadidbat ko, kuya. Nag-charge pa ko. Singan? Nag-charge pa ko. Nag-deadbat ko. Nadidbat ako galibat. Namatay akong baterya ba? Ay, laugawa day atong Ate Ursula, kuya, no? Ha? Nganon, nausab ba siya sa imong atubangan? Nakita gyud nimo iyang tinuod nga pagkatao? Oo, kuya. Ha? Dili tinuod nga ungo siya, kuya. Pero grabing kuyawan ako eh. Kurugos ka, kuya. Paminaw, ha? Istoryahan di ka, kuya. Sige, istorya, hekos na hitabo. Ay, salamat mi undang na Diyos Lulong storya. Abi ginakog makadlawnan mi. Unya ni kalmar sang hagok ni Milagring. Ay, makatuog na gyud taon ko. Labar, bas kong oy. Kung sakay nakalimtan ni Lulong ay ni-text pa man. Uy, numero raman eh. O di dahil ni Lulong. Tempa, murag nakabantay na ko ning numero hada. Murag di na ni bag-on ako. Walang gyud din ako walang gyud ako ni masip tingali. Basahon ako na yang kuan bi. Basahon na ako. Si Anghela ni. Uy, si Angel. Si Anghela. Si Anghela gyud ni. Bibi akong basahon og tiwas. Ngano nagduda ka? Sa man yun. Imbis matuog na ko, mawagtang naman sa nundo ka na tuwan. Sa mga kay tuyo ni babayhana, bibi akong tiwas og basa. Kung gusto kang makatuog na lahusag basa, ikaw rin may galangan-langan si mong kaugalingon. Sam niya text ay mura man og dialog nako. Di ba ka ni damgo no? Pasig nakatuog na dahil ka ako ug ako na lang ning damgo tanan. Pero sige lang. Tiwason ko lang yung digbasa. Di gyud ko kasultis akong tuyo nimo kay langayan kaayo ka. Ay, salamat sa Diyos. Wa di ay daotang nahitabo ni Lulong in taon. Salamat, mahal nga berhen. Ay, lalipa na bitaw ko, Gring. Dugay day kaayo mo na human og istorya. Kay nagduka ka pa man. Oo, taon yun. Wa mangyog ko kamatngon nga may kaistorya kaping. Nakatog ra gyud di ay ko. Perting hagok ni mo eh. Mao ba?
Ingon ka pa, hindi ka makatuog sa kabalaka. Ay, nakatog, di ay hinuon ko sa kabalaka, Ping. Pahinagok ka mo, rag silbatos, pambot. Unsa? Nga itong pamahaw mo, balik lang ko katog nga. Bugat pang mandrugay na kung oy. Ay, ayaw lang po dayon nang inighuman og kaon. Uy, pataod-taori o na, Ping. Ogring. Uy, ginoo ko. Nihagok na naman hinuon. Hoy, Piping, pagmata! Piping, pagmata! Gring, nakatuog ko? Ay, oo! Nihagok lang kag kalit maong gipukaw ti karon matog na lang kag balik. Balik na lang sa kwarto ba? Lain sa kaayog anhi ka matog at tubangan sa lamisa. Okay rag atos likod. Naunsa naman ko eh. O nya na lang kaon, tiwasan na lang una imong pagkatog. Kaw, balik na sa kwarto, kaw! Nakuwangan gudi ay nistog, kinihagok man dayon pag dapat gusto sa unlan. Unsa man ni akong natumban? Ay, pastila ng iyang cellphone di ay. Wa na lang gid ay niya mahipos human nilang istorya ni Lolong. Uy, ni may text. Numero raman di. Kinsa man kaha di. Akong basahon be. Wa na mabasa ni Piping da. Alas 2 sa kaadlawon gisend. Kinsa man kahani? Basahon nako. Wa man ka mo reply. Tingali na nga tuog na gyud mo. Pasensya sa pagsamok. Pero muhangyo lang ko nga pagsabot mo sa imong asawa. Unsaon nga dili madayon ang pagtapok-tapok diha sa inyo. Kinsa man day ning... naadi ay nag-una ini nga text. Si Angela ni na ako'y tuyo ninyong magtiayon. Uy, wa di ay ni mabasa ni Piping. Unsa may akong buhaton. Huwaton akong mumata siya. O tawgan ko na lang ning babayhana. Unsa man kahay maayong buhaton. Aray na kuma! Amping! Always! Tanaw na nako kung ni-reply na Bas Philippis akong text. Uy, nanawag siya. Hello? Hello? Hello. Good morning. Natuog pa si Piping. Og ako mo ay nakabasa sa imong text. Mao ba? Wa na lang ko maghuwat nga mumata siya. Kay murag emergency maning imong tuyo. Husto ka, emergency gyud. O ginaot nga inyo ko masabtan sa akong gihangyo. Dili sa ingon nga dili ko ganahang mo anha sa inyo, pero por delikadesa na lang tingali. Wa man ko'y nakitang problema nga mo ari ka, ma'am. Nang labay naman tong inyo ni Piping, di man tingali na problema. Wa mahibaw si Father James bahina mo. Pes, sultihe. Para nako, angay mahibaw si Padre. Total, kagahapon naman to. Panahon pa man to sa inyong kabatanon. O parehas mi ni Padre nga way labot kung unsa nang labay ninyo ni Piping, dili. Gawas pa. Maiko ko ni Padre kay nakatando na rabako niya. Mao nga pasensya nga dili na ko ikahatag ang imong gihangyo. Bye. Hello? Hello? Antipatika.
Ginoo ko, pasaylo ako. Nairita ko ni Angela. Pasaylo yun ko, Lord. Wa ko kasabot niya. Kadugay na adto. Mga tiguang naman sila. Wa siya ka move on. Wow! Mura sa kong batanon na. Pinamove on man. Pero, seryoso. Anong dili man siya makaharong pag-anhi? May lain pa kahang hinungdan gawa sa ilang relasyon ka ni adto. Doon na pa ka, ha? Oh, ha? Oh, dana ng pamahaw pa ni Odto og snacks. Kaya 3:30 naman sa hapon. Taas sa deskonto, Gring, no? Ay, ooy. Nang hubag ko na imong mata. May gani kay way muta. Kaya nanghilam mo sa taong kudaan, oy. Natagbaw yung kasi mong tog, no? Ewa, nabayaan ka labad sa kung Di parehas ganina nga, pati yung labara. Bugat. Karoon na, nindot na kaya kong pamati. Sige na, kaon na. Higop anang sabaw sa utan Bisaya. Oh, Nagkasulti ra ba Miss Angela sa telepono ganina? Ay, unsa ba? Uy, mamulwak ka man! Pasensya na, Gring. Imong sa gugong pakalitan po, doy. Baya ni mo. Unsa man din na akong nagkasulti, mi. Nanawag siya ni mo? Ako'y nanawag niya. Ha? Ay, ikaw pingha. Kalbasa na gini nitugpas akong naong, ha? Pastilan, gud. Oy! Pasensya gyud ring ha, pasensya na. Ay nakasala ginoo ko nimo da. Unsa man ping. Sultihi lang kuno ko. Nganong dili magyud ka mukalma kung maghisgot ng Angela, ha? Murabag atakihon ka dayos kurat-kurat. Murabag doon angay ikalisang. Dili ring. Nakuratan lang gyud ko nga nanawag kaniya. Kadiyota kay mo inom muna ko. Anong nanawag mo sa day kaniya? Nakabasa man kong text niya nimo. Ay! Sobra na kiniimo, Ping, ha? Imo na kong giligo, ha? Sobra na ni! Peace, Gring. Ang kalinaw, maana ni mo, Gring. Kalinaw di ay, ha? Niarang kalinaw, ay! Gring! Daghan ko din kahoy mong dalong. Para di na tamahutan og sugnod ugma, kuya. Ha? Oh, para di na tamahutan og sugnod ugma. Mayo. Bughaon na nila natudaan, kuya. May pa. Para pero kwan kanang kamawa ba kang mugha? Oh, kumao, kuya, oy. Kahoy ba? Lagi. Nabaday laing bughaonan, ha? Di ba kahoy raman, kuya? Oo, bitaw. Asa naman imong wasay, kuya? Nahabulan akong wasay. Bulan na din na imong wasay. Sundan na lang. Duham na kabuok tagsata. Tugawan mo, kuya. Lingawas duha nga ng bugha kahoy ng Nang? Nahibaw ka, balida. Nga dili gusto mo anhi ang inahan ni Padre. Ha? Mauna, dili lang siya kasulti sa iyang anak. Pero, giun sa mo pagkaibaw nang? Nanawag ko niya gahapon. Kay di text man siyang piping nga may importante siyang toyo. Ako may nakabasa kay natog mas piping. Mautong ako na yung gitawagan. Og maotoy iyang tuyo. Nihangyo siyang mangita migpaagi nga dili malahos ang atong pundok-pundok ugma. Hala, no? Pero nibalibad ko kay maikog kong Padre. Gawas pa.
Unsa may problema kung mo anhi siya sa amo? Lainan tingali siya nang. Ay lainan gyud siya. Por delikadesa ko no. Anong por delikadesa man? Unsa man, kabit siyang piping. Ay, pasayloon ko sa Ginoo sa akong gipanulti. Pero hagbay ra gud tong panahon nga sila pas piping. Panahon pa tong mampor oy. Lain-lain na gud sila kinabuhi. May anak pa siyang pari. Unya magsulti siyang ingon ana. Ako gani unta ang musulti ana kay ako'y asawa. Wa man gani ko. Bitaw nang sa? Wa gyud ko kasabot niya Lida. Pero okay naman kaha ka nang nga mo anhi siya. Ay okay ra gud ko gud. Kay nakasabot man ko sitwasyon. Dugay baya gyud ko nakasabot. Ang sumagod, nakasulti ba ako ni Musuna. Dugay ko nakasabot oy Lida. Pero nakasabot gyud ko. Gani, nagampo gyud ko sa iyang kaayuhan atong pagkasakit niya. Tinud-anay gyud tong ampo Lida, way plastic. Pero siya di ay. Wa pa lang tingali siya makaibaw nga kaibaw na kabahin nila nang. Ay nahibaw na oy. Oh no? Siya man rin ingon nga por delikadesa. Pero wa siya mahimo kay wa man kumusugot. Aw gawas na lang kung siya mismo ang mangitag paagi nga dili siya malahos dinhi. Unya nang, unsa may plano nimo ugma? Aw, atimano na lang siya kay bisita man. Sige lang nang. Tabangan lang sa tika. Ay salamat daan Lida ha. Dako gyud unya kag ikatabang nako. Apit na maabot ma. Duha na lang kalungsod nga itong agyan. Diretso tas kumbento? Dili na. Diretsyon na silang ni Piping. Mo dayon yun ta? Dayon kayo. Tuwa naman galing sila si Lulong ug Lida. Sayo ko sila nangadto aron pagtabang sa magtaayon sa pagpangandam. Ko anak, dili na lang gud unta ta mo dayon kay maikog na ta. Mas maikog tamag kung di ta mo dayon. Usa pa, nagpaabot na sila nato. Nangandam sila. Ay maayo man gud untang ipahuway una inigabot nato. Ma, pwede rin ka pahuway dito. Pero ambot lang ka kon. Makaunaw na ka magpahuway kon. Makakita ka silang lugar. Tanawa niya. Daghan ba na itong giandam, uy, mura man tayo nag-pista. Ay, gamay ra sa di kong para fiesta ping oy. Mura lang ni pang birthday. Mo tumakay na imong giluto nga nilat ang manok bisaya. Gidaganan man akong tangad og luy Usa man lang kanang gitakpan og kanang daan sa lamisa ba kanang kitabunan. Ang biko nga dani Lida. Iyag yung mama nagluto anak ping. Si Lulong nagdama sa katong budbod. Oo, naa ng basketa ay. Si Kwati likuwang na. Magsikwati ra ko unya. Dali ra man na ba? Kumusta naman tong sinugbang isda ninyong Lulong? Human na? Gipatiwas na ko nilang Lida. Gitagaan lang sa nako gigayon ang duha. Uy, wa pa man tay butong ping. Yan na lang kung maabot sila. Pila raw na pagkat-kat ang lubi. Naram na stukaran. Mas maayo man untag naan na daan. Ay, di pala nga noon sila madayon. Unsa? Dili sila madayon. Nakapangandam na tao niya, dili sila madayon. Pananglit lang ba? Pananglit. Wow, mangyuta makasiguro sa panahon. Luto na. Palihukos bandihado Kams. Camps? Kams. Kamay. Manay akong tawag nimo. Kamay kay Tamis. Kamay, good. Bukol ng good ng be, darling, sweetie pie. Good sa pana diha. Palahi sa ta, kamay. Kams for short. Okay, Sab. Sige. Camps. Okay, Kams. Kams. Palihukos bandihado nga gisudlan sa sinugba be.
Umuta gid eh. Gigutom na ng kuda. Oh, niyarang badihado, Kams. Okay na. Ready ng tanan, Kams. Ang mga bisita na lang ang kuwang. Inig-abot nila ni Father og ni Madam Anghela. Aw, diretso ng kaon. Kams, Oh, gikulbaan man ko eh. ha? Yan naman. Basta, gikulbaan gid ko sa pag-abot nilang father o siyang mama. Ngano day, Kams, ha? Naigit-chika si nang milagring nimo? Kuan, Unsa man? di ko naganahan mo ani si Madam Anghela. Ha? Nagkaistorya sa las telepono ni nang milagring. Oh. Oh, gibalera tingaling ng milagring ang istorya. Siya, di ganahan mo anhi si Madam. Di lagi. Nihangyo si Madam nga di lang ipadayon ang pundok-pundok karon kay lainan siya. Pero, wa mo sugod sinang milagring kay maikog man siya ni Father. Uy. Hello? Hi, Father! Ma'am! Kuya Pepeng! Naan na sila, Kuya! Nabot na sila si Father! Kuya! Ay, lingkod mo. Lingkod. Alam ko kayo pagtagad do eh. Si Nang Milagring. Tuwa pa'y, kuan, gihaon nga sudan. Unsa man, Pader? Anay tas gawas mga on o dito lasod? Ang din nila si gawas do eh. Mas hayahay din eh. Di ba, ma? Oo. Mas maayo din he. Biyaan taon na mo, Pader, ha? Tabangan ako sa milagring aron madali to. Mutabang lang sa kuno eh. Uy, biyais mama ni mo. Kamera may bahala, Pader. Kameraman. Ati man na las mama ni mo diya. Kahumot sa sinugbang isda. O sa'yo mo ikasulti, ma? Presko kay hangin, o? Basta probinsya, presko magid ang hangin. O sa'yo tanaw ni mo sa palibot? Tanawa ang mga tanong. Ay, doon naman sa kuan ang mga tanumas ato. Wala ka makabantay. Oo, pero ang ako ipasabot ba? Di ba, maom nang imong ganahan? O sa ka gamayng bahay sa bukid nga gipalibutan sa mga tanom ug mga kahoy. Hi, Father! Hi, Madam! Ay, timo-timo na mo ini, oh. Pili lang mo. Kini ba prutas inyong unahon o kining biko o palitaw? Pili lang mo, ha? Ako lang nang ipahimutang daan ng sinugbang isda, Pader, ha? Hi, Madam! O sa may trabaho uno diha, mutabang unta ko. Wala, Pader, oy! Okay na good na rin. Ang pagpahilo na lang ang kuwang. Tako dito rin. Dala. Dalang manok, Bisaya nga pinahapa. Di asa ng utan, Bisaya. Pili lang ut sa inyo. Ay, hello, Padre. Hello, Madam. Daghana ba na inyong giandam? Mahurot ka rin nato? Ay, mahurot din na to, Pader. Ato, ginahut dun. Mahurot yun ni kay tanawa, oh. Ang tagbay na niguro man og kaon. Ay, sorry. Sorry. Ay, okay ra na, oy. Wa na lang ko na naniglain si mama ni mo ni Piping. Close man na sila, Padre. Ay, sige na bayag balik-balik si Piping sa inyo. Oo, noon. O, pasensya rin mong mama, ha? Ingani ko siya basta suod na niya. Ingani siya siya mangumidya. Sige, parayon tagaon. Lida, Lulong. Murag nagtimi-timi magod mo. Dahil nagkapagkaon, no? Kamuro ba naghikay ini? Busugan ako eh. Salamat kay sa Ginoo. Og salamat sa dinyo ni Pipeng ng Milagring. Og ninyo sad Lulong ug Lida. Uy, sa pa yan, Father. Napay daghang pagkaon, ha? Hangtod gabi na di. Lahos na tas panihapon ini. Uy, dili na. Sobra na sab kun hangtod pa ni hapon an higihapon mi.
Pwede naman gud ma. Mato lang ko sa simbahan. Ibilin ti ka din Ah. Unya, balik ko na ti ka. Uy, unsa? Uy, di ko. Ma, Okay ramang good, madam. May na lang ba magkahimamatag maayo? Di ba, Ping? Ha? Aw. Papapasensya na ha, pero maikog na kaayo ko ninyo. Wa na hinuon mo'y mabuhat nga lain tungod kay ni Ami din. Ay, huway kaso. Uy, kay kining adlawa, amo na ning gigahin ninyo ni Padre. Di ba, Ping? Oy, espesyal yun nga adlaw para ninyo. Bitaw, madam, bitaw. Kami gani, nananghid naman mi sa amo nga whole day mi dinhi. Di ba, Kams? Yes, Gams. Maugyod. nagkadungog ka, ma. Wa kay angay ika-ikog nila. Lahi na kayo mga tao din sa probinsya, ma, kaysa mga tao sa syudad. Dili sa pag-unsa, no? Pero dito mo sa ato sa syudad, ang mga tao dito pulos naggali. Mao nga di pwede madugay. Pero dinhi, bisan usa ka adlaw ka din sa ila, pwede ra. At timanon ka nila, abi-abihon ka. So, balik ko na lang ko si mama, ha? Mo dali kita una ko sa kumbento. Pero... Sige, sige, Padre. Si Piping ray bahala ni mama nimo. Kami ray bahala niya. Lugawa ini, Kams, no? Ha? Unsi Kams? Kamay ba? Nalimot mo dahil kas atong tawganay nga kamay? Pwede asukar na lang? Kamay lang, good. Parang napatik sa akong alimpatakan. Okay. Balikan na to sila ba? Murag, murag gilantan ko ganina hada. Ganina ra? Ako gani, ang karon gakurog pa ko. Aha? Nga naman, Kams. Lo, uy. Ma-distract mo gid ko scams, uy. Aw, bati gid eh. Bati mo lang. Unsa na lang day atong tawganay? Sweet na lang? Han? Love? O Ling? Brad ug sis na lang gud, uy. May tagmahuman na ning adlaw, uy. Aron mawa nang akong kulpa. Ay, maapil mo sa tagka-stress nila. Hala! Ano ron? Unsa makaisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subon pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.